kadiya mo higda. Di siya mo higda. Magpa guwapa na. Ha? I-close. Ato ariyon si Mama Liling. Ano kadiya Mama Liling? Mama? Di kayo magpa-warts, ma? Oo. Gibutangan na di ay na o anesthesia para dili sakit ang pagsunog. Yes, gisunog ra na siya. Anesthesia cream ra na siya para gani dili mo sakit. Mao to no, balik na ko. So paabot ta kay butangan pa man niya 30 minutes huwat para ma-okay. Gili-ili na ko si Piling, so gisugda na di ay siya og pagwapa. So inganion di ay ni pa jud ko kasuway og inganion kay lagi mahal-mahal sad baya. Pero bilib ko ani nga derma kay barato ra man siya. Mao di ay ni si Mama Liling. Nakalimot ko kung unsa ni nga klase nga pagwapa iya kay daghan man di ay ni. Ni ako wala sad ko nagdahong nga pakuhaan di ko warts ni Piling kay giihap akong warts lapa siya 20 pero kay gagmay man. So ang akong nabayaran o ang nabayaran di ay ni Piling 350. Pero kung daghan na kaayo unlimited is 1,000. So kani ang itsura sa nagpaabot kay mingaw man kaayo akong gipangliili sila kung naunsa na ni sila. Pigi paasuhan naman di ang naong ni Piling. Ngini unday na no. Sagdiin akong kuha kaya na ignorante ko kay first palagi niya na ako nga naay ingani ba niya nagtan-aw ko. Kay si Mama Liling gipilitan sa naong. Ato sa nilili untag sa tagsaon ni nato sila lili kay lagi ako rang usa. Nagpaabot ko nga mo effect ang anesthesia sa akong liog. Gingani ni pila ka minutes ang pagpaabot ni Mama Liling. Kani silang duha lahi ning operation. Sige. Operation na lang akong gamiton. Lahi ni sila si Mama Liling facial rana iyaha nya kang Piling lahi sad. Ambot unsa na kang Piling iyahang gi kuan unsay name ana basta mauna na gikuskus unsa kay na gipanguha ana mauna siya tan-aw na to. Sima kaway ma. Hi. Hi Dayan. Hi. Relaxing. Nag-relax si Mami Lings. So, di ba ngayon kayo ingnon Mami Lings. Ngayon kayo si Mami Lings. Relax lang diha. Human paaso o human kuskus o karon gipainitan na sad. Mga na rin itlog na giluto. Sinaw, good sinaw. Sinaw imo na ang dritan o. Nindot.
kag nang hilampos ano. Nindot nan ma ari may manaw ma. Ni sinaw imunaw ni puti. Nainat ang mga kuan. Kaya usa ka staff na mo kang di off man check. Magkapanghuy-up man ta. Sinang bandin nagpa-relax. Di uy, word sa na kuwaon. Nagkuha sa ward. Matuig off sinit. Isliton gyapon diya. Ini public, isliton. Alam ni ikaw to. Sakto naman. Mina. Uy, nindot na kayo imunawang lagi. Di ka na. Nisinaw no? Nihayag o niya, ni kuno, nakuha ng kunot. Lagi plastic ko. Grab na. Muhigda na ko para kuhaan na og warts. Mahigdaon di basta kuhaan ni. Paabot ta kay napay gikuti-kuti ang tigkuha. So mao ni hitsura. Pagkahuman og tangtang gibutangan og cream so ingani na. Namuha no. Ngana na siya. Dili ni iligo para dili magtubig-tubig. 3 days na niya. Thank you sa sponsor, Judith Harwood. Gikuhaan ko og warts. Gipakuhaan ko og warts. So, mao na ning nahitabo. Monday ko kuhaan og warts nya. Tuesday na Wednesday na karon. So, mao na. Waton lang ni nako nga matangtang. Thank you, Judith Harwood, sa sponsor. Mo na ning nahitabo sa akong liog. Ika Monday ko gikuan day. Tuesday, Wednesday, Thursday. So mo na nauga na. Uga na. Tangtang ra nig iya dili ni pugsod para di maglungag-lungag. Nakay cream di ba?